Mangapo ta. Heavenly Father, salamat o Diyos karong buntaga na magihatag ka mo karon. Salamat o Lord na imong migihatagan o higayon nga kami o Lord magka-gather together to praise and worship you this morning o Lord God. I pray nga ikaw o Lord magapuno kaning balaya o Lord God ug mga tao nga uhaw di kanimo, mga tao nga nag-need o Lord God sa imong presensya kang adlaw o Lord God and throughout their lives o Lord. I pray that this place will be filled in the name of Jesus o Lord. And every satellite churches as well, O Lord, in Praise Cathedral Global Outreach. I pray na ikaw, O Lord God, magagiya sa mga among mga pastors karon, sa mga pastoras, O Lord, nga imong gamiton mightily, O Lord, sa pagsanyaw sa imong pulong karong buntaga, O Lord. And I pray that this place will be filled by the Holy Spirit, O Lord God, touching our hearts, changing our hearts, and molding us to be the man and woman that you want us to become, O Lord God. Salamat, O Lord God, tanang himaya, ug dungog amoy hatag ya kanimo, Lord. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen! Okay, maayong buntag sa tanan. Good morning, and even to the people who are joining us in service through the FB live stream. Good morning, maayong buntag sa tanan. So this is the day that the Lord has made. Karon ang adlaw sa Dios. Ato siyang dayon pinagi sa pagsayaw sa pagkanta. Sila maayo di sa pamamasuko kano. Naagit ay rason para maglipay kay tungod atong Ginoo i-serve kay buhilong mamay. Amen. Ato siyang dayon.
So karong kabuntagon mapasalamaton kita nga kita ang pinili nga mga anak sa Ginoo. So atong ipadayag o paampit sa uban ang iyang gugma ug karon atong karon i-experience ang iyang presensya nga muduol kita kaniya kay ang tanan natong mga pagsaya o pagsinggit o pag unsa pa diha is not enough kung ang imong kasing-kasing wala mainlay sa Ginoo. So imo kanong ay invite ang iyang presensya nga muduol musulod sa imong kasing-kasing para ang kausaban atong ma-experience sa matag adlaw nato nga mga buhat nga dili uyon sa iyang kabubuton. So magapadayon kita sa pagsimba sa iyang ngalan labi na katong naa sa online nga ang Ginoo naasad kaninyo walay limitation ang pag sa iyang presensya kung asa man kamo karon atong ipadayon ang pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Mga igsuon kinsa katong may gusto magpaampo, mga problema nga mga struggle sa kinabuhi. Giuahaw ko mga igsuon sa pagkar sa tubangan na atong mga first gen, mga atong pastora willing mo pray kaninyo. Atong isurrender atong mga kaulingon sa Ginoo. Siya lamang nakahibalo sa atong kinabuhi. Siya lamang nakahibaw sa atong mga struggles sa atong kinabuhi. I-surrender ka na sa Ginoo mga igsuon. I-focus ang imong kinabuhi ngadto lamang sa Ginoo. Kaya wala kitay kapadulngan, wala kitay kasangpitan, si Jesus lamang. Hallelujah. Yes, Jesus. Kani
kanunay sa amo ang ginabuhi, Lord. Wala mo kami pasaglihi, Amahan. Kanunay ikaw nagauban sa amo ang paglakaw. Yes, ikaw lamang, Lord God. Ikaw lamang, Lord God, ang amo saligan. Ikaw lamang, Lord God, anahan sa among kinabuhi. Sa matagal lang, gusto ko nga kauban ka.
babakaka raboson dari bebe ya raba. Ya mamare bebe ya raboson dari bebe ya rabakaka. Amo kang isimba o Diyos. Amo kang gidayin, Lord. Amo kang gihimaya dini maong lugar o God. Ori mama malari babakaka raboson dari bebe. Ya ya raboson raboton mamala raboshiki ya ya la raba. Ya rabasan dari babako raboson dari bebe raba. Ori mama mare babakaka raboson dari rabakaka raba. Ya mama raboson dari bebe raba raboson dari mamala raba. Ya mamari babababari babababari raboson ya la raboson dari bebe. Ya mamari babababari raboson dari bebe raboson dari raba. Ori mama baka raboson dari rabashiki ya ya ya. Hallelujah. Salamat kayo sa atong Ginoong Diyos. Amen. Anaa siya sa atong presensya karon, ang balang espiritu anaa sa atong taliwala. Og abrihan lang nato ang atong kasing-kasing ug una-una ato kining ihalad diha sa atong Ginoong Diyos. Ug nining lugar adunay kagawasan tungod ang presensya sa Ginoo anaa kanato. Kay mag-ampong kita, una iampo nato padayon ang Israel atong panalanginan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga mao ang Israel. Ingon ang Biblia kung kinsa ang magpanalangin kang Israel, iyahang panalanginan. So atong panalanginan ng Israel pinagi sa atong pag-ampo, iampo sa nato ang study tour dito sa Israel. Nga ikaw makakuyog, makauban ka, tagaan ka gigayon, tagaan ka abilidad sa Ginoo. Ikaduha, ampo nato atong nasod padayon nga especially ang apre sa klase karong next week, ampo nato ang protection from COVID unya ang mga bata sad nga ang protection sa Ginoo na kanila unya ang atong mga bata nga padayon nga adunay vision sa kasing-kasing sa pag-eskwela nga mulampos gyud sila, successful sila buot sa plano sa uyon sa plano diha sa Ginoo alang kanila. Unya ampo sad ng provision. Okay? Provision ang everyday nga allowances unya ang mga ginikanan nga adunay wisdom sa pag matuto sa mga bata. Unya ato ipadayon og ampo ang Malawi. Karong Martes na mularga kami, ako si Pastor ug si Pastora Raquel. Ampo nato ang provision, ampo nato ang protection. Unya mag conference, adunay conference min mi buhaton sa Malawi. Gamito na sa Ginoo para sa kagawasan sa mga atong mga ikaigsuonan dito sa Malawi. Amen. Kaya ang simbahan ni Pastor Isaac Firi, ampo nga protection namo, protection from any sickness or any disease, protection gikan sa COVID, protection sa malaria, protection sa yellow fever, o unsa pa nga mga sakit-sakit nga anaa dito nga
uban pa mga local government officials, Lord, mga leaders, Father God, sa among mga departments, Father. We pray, we lift them up to you, Lord God. We ask for your wisdom and your guidance. Father, you take away corruption from this nation, Father. And let there be righteousness, Father God. Lord, ang tanan ng mga proyekto, mabuhat kini, ma-accomplish ang mahuman kini sa ngalan ni Jesus. We ask you, Lord, that as a nation, Lord, nga kami makabayad sa among utang, Lord God. Abba, that you bless us. As a nation, oh Father, Luzon, Visayas, and Mindanao, take away COVID from this place, oh Father God, and bless us. Let there be more investors in our nation, oh Father God. Lord, salamat kayo na binasa Cebu, kundi kami ni Magibutang. We pray that you move, you use us, oh Father, to be a blessing to our province. I pray, oh God, ang mga kasimbahanan, imong pa, imong ibubuan sa imong presensya. Adunay mga milagroso, mga butang mahitabo, Ginoo. Lord, sa imong mga kasimbahanan, pag-awas-awas kini sa ngalan ni Jesus. Adunay mga D groups, adunay mga discipleship groups ng mga buhaton, mga tao, mga bautismuhan, diya kanimo, Ginoo. Salamat kay Lord. You would raise up workers in the harvest field, oh Father. You raise up people, oh God, na mahimong magtrabaho diya sa imong gingharian sa ngalan ni Jesus. Abba, especially here in PCGO. Bless us, oh Father God. Raise up, oh Father, workers in the harvest field. We pray for our students, Lord, karuma, ugma, mga prina ang klase, Lord God. Yapo na mo ang among mga anak, among mga estudyante, masan pa ang mga estudyante sa tibuok Pilipinas. Apo na mo, Lord, ang proteksyon sa ngalan ni Jesus. Father, nga kining COVID, Lord, wala na kini, di kini mo padayon, kundi kini, Ginoo, will be under our feet. We pray for the protection of the teachers, protection sa mga estudyante, O God, o among idala sa pag-ampot ng among mga anak. Lord, na ma-motivated sila ng eskwela, ang sayong mahunang-hunang, ang sayong mga pamaagi, Lord God, sa ilang kasing-kasing hunang-hunang, bahin sa pag-eskwela, amo ka nang ibungkag sa ngalan ni Jesus, na dunay desire sa ilang kasing-kasing, nga muhuman sila, o Lord, nga mahimo sila nga mutap sa ilang mga eskwela, O Diyos. We pray, proteksyonan nimo ang among mga anak sa mga temptasyon sa video games, temptasyon sa ilang mga kaila, O God, sa mga sayong na buhat, O God. Dili sila mag-cut o klase sa ngalan ni Jesus. Father, that they're going to stay motivated until the end. We ask you, Lord, that you give us wisdom on how to do it as parents, O Father, that we are going to be motivating them, building them up according to your will. Lord, sa pagkasa o sa plano nimo sa ilang kinabuhi, Ginoo Diyos. Ako giampo, Lord, nga tabangan minimum nga ginikanan. Lord, matagpo ang tanan ng mga panginahanglanon, ang pambayad sa tuition fee. Lord, ang tanan nga everyday allowances, O Father. Lord, mga panginahanglanon sa pag-eskwela, uniforme, mga libro, mga notebooks, mga computers, O Father. God, that we will be able to provide this, O Lord. Most especially, O God, sa pagsugod sa klase, Lord, nga kining mga among mga bata, magamit sila pagsangyaw sa mayong balita sa ilang mga classmates, O Father. We pray, Lord, sa cruisers, Lord, nga kini magadugang ka, mga kabatanunan, every day, magdugang ka to our numbers, O Father. Ang imong simbahan, magapadayon sa ngalan ni Jesus. Ang cruisers, O Father, imong lingkonon, si Pastor siya, imong gamiton, O God, masan pa sa dance concert, karong maabot ka mga semana, o ang youth ignite, imong inigamiton, Ginoo Diyos, sa ngalan ni Jesus. Lord, we commit this out to you, Lord. Masan pa ang women's conference, O Father, we pray that you're going to use this mightily, O Father. All the women in this province of Cebu, nga sila muabot, sila, Lord God, mo-participate o sila mapanalanginan. Yan po sa namo, Lord God, ang Malawi trip. Salamat, Lord God, sa provision, Lord God. Salamat, Lord God, sa work of miracles in Jesus' name. O Lord, salamat kaayo
trabaho. I pray, Father, bisan pa katong gusto magnegosyo, nga doon na sila ideas, gikan kanimo Ginoo. I pray that you bless this house, you bless our families, oh Father, you bless this church, oh God. Lord, panalangin kami Ginoo, mawalay pobre, magpapadayon nga pobre ni ining mga balay. Lord, imo kaming i-prosper, oh Father God. Imo kaming bubuan sa imong panalangin, ang imong pabor na kanamo, Lord, ang tanan namong hikapon sa mong kamot, imo kaning panalanginan sa ngalan ni Jesus. At Lord, ang kada usa kanamo, Lord, magumit kami sa pagbuhat sa imong pulong, Lord. Dili lang kami hearers, kundi doers kami sa imong pulong, Lord. Whatever instruction you give us, Lord, whatever you tell us to do, that we are going to be obedient. Tangtangon ang pagka-disobedient ini mo ang balay sa ngalan ni Jesus. Lord, ang disobedience sa among mga kasing-kasing. Tangtangon kini sa ngalan ni Jesus. Abrihan ang among mga mata. Huwag himuon kami nga obedient children of God. Lord, salamat kayo nga sa among pag-obey. Ang imong panalangin nga gisaad nimo kanamo, Lord, among patunan. This house is blessed and your kingdom, oh Father, is progressing mightily in this house. We honor you, Lord God, and we allow you to move. Nga tanan ka paginahanglanon sa mong katawan, ikaw magatakbo, Lord God. Salamat sa healing, salamat sa deliverance, oh God. Salamat sa kapaguhan sa mong kinabuhi, Lord. Salamat, Lord, ang imo malang espiritu na nalihok sa mong taliwala. O kini tungod kang Jesus, kayang ihatag na ang tanan na among ipaginahanglan dito sa krus sa Kalbaryo. Ang kalawasan, Lord, ang kagawasan, ang kaayuhan, Lord, ang kalampusan, yan ang ihatag dito sa krus sa Kalbaryo, oh God. Father, we just thank you, God. You are so good, Lord. You're a God who hears and answers our prayers, oh God. We do not lack anything because every need we have is supplied, Lord. Imoon minimo nga mga disciple makers, oh God. Magagama kami mga disciples in Jesus' name. Gamiton minimo sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. So katanan mo ingon, oh. Amen. Yes. Again, palihog. Arita ni Rizal. Can you adjust the medyo kurang sige ko ka? I have to force myself. Din kay ko ka. Nice. Thank you. Arita gihapon sa unahan mga kaigsuunan, magpaunag yun ang mga anak sa Ginoo, di ba? Amen. Pag nakakita ganitag na bangko nga walay lingkod, unsay buhaton na to? Tanawon. Unsay ite buhaton na to? Lingkuran. Tanawon ako no. Kung nagay mo nakita nga lingkuranan sa tubangan ninyo nga bakante, Gusto ko na yung buhaton mo, lingkod ko no. O balhin yun ta. Di na ta angay sultian mga kaigsuunan. Amen? Amen? Kinala pa ba ta sultian every week? Oh. Kinanglan yun, ka na may di pagyapon mo. Ari kita sa atubangan. Ato ginanghimuon nga batasan nga magpauna kita sa presensya sa Ginoo. Tanan mo yung ano? Amen. Kung naamoy cellphone, naamoy data, okay, ayaw mo pag-play o games, ato nang i-share. I-share na to sa mga katawhan ang atong live stream. Ato i-share na sa atong mga kahigalaan. Naamoy mga family members nga dili pa born again, wa pa naluwas. Usa kini ka pamaagi kundi ikaw makashare or ilang batunan ang kaayuhan sa Ginoo. Okay, so i-share unya iampo nga mutan-aw gyud sila. Amen. Okay. Atong i-welcome si Pastor Noel Amen. sa iyang outfit karon. Nasaag nga Afrikanong Cebuano. May butag sa tanan, salamat sa Dios sa iyang kaayo. Ing na imong tapad ug abi-abiha, salamat sa Dios sa imong kinabuhi. Kanang tarong pud ba? Mura makag nangasaba sa imong tapad. Ing na salamat sa imong kinabuhi. Amen. Salamat po sa kang Brother Ryan sa niaging simana nga nikuha sa kabugaton sa pagtudlo sa kaigsuunan ug kay bako gipanalanginan mo ug napanalanginan mo sa pulong sa Dios paagi sa iyang
pagpagamit sa Ginoo. Unta, moabot ang panahon, bisag kinsa sa inyo makawali na diri. Duha na lang ni tingog, okay. Unta, moabot ang panahon, ang matag usa, nga hikapon sa Ginoo, ipadaygan mis Dios nga, kamoy pawalihon, anda mong mubarog alang sa Ginoo. Amen? Amen. Ato sang pakpakan ng Ginoo kang Brother Ryan sa iyang pagwali sa niaging simana. Salamat sa Ginoo. Nagsinina ko sa akong Afrikanong sinina, hinatag ni sa usa ka akong classmate sa Hagay way back 15 years ago. Inampingan gyud din ako kay kuan man pinasadya gyud ko nuno niya para sa among national costume day sa Hagay. Og this is a very expensive costume, but I want you to have it in remembrance of my country. Nya ako po siyang gibayluan og barong. Nagbaylo mi og sinina. Kay kami raman po ang parehong magkasukod. Salamat sa Ginoo. So it was a memorable time, and I only wear this on special occasions, especially karon kay karong sunod nga Martes. Karong Martes mo biyahe nami ni Pastor Raquel o si Pastor Shoni padung sa Malawi. Ang Dios maoy mo panalangin, mo tagbo sa tanan. Akong unahon nga naay mga pipila ka nagunahon na dako apod sa atong budget, Pastor. Igsuon ti man gyud nino, kung wa kay kabugaton di ka gamiton sa Ginoo. Ayaw ka balaka. Amen? Wa na itaw. Kanang mubati bito ka dakuar kay pastor ang atong gastuonon. Ayaw ka balaka, dili ka apil sa gamiton sa Ginoo para di ka mabugatan. Ang gamiton sa Ginoo kanang madasig, gidasig sa Dios aron sila magamit ug sila usa ko no? Ang lapel. Nagkaroon akong Lord, natagi sila mga anghel diri sa akong dunggan. So, ang pamaagi sa Dios, iyang hikapon ang tao, hatagan niya kabugaton. Kung wala kay kabugaton, ayaw gyud ka problema. Ang Dios ang naay plano. Dili ikaw, ug ikaw ang imong trabaho, ug ako, mao ang pagpaminaw sa Dios. Kung hatagan tag kabugaton, hatagan kag dasig, hatagan kag oportunidad, ug hatagan po kas Ginoo og kahigayunan. Kay katong mga taong gamiton sa Ginoo, muabli ang Dios og kabugaton sa ilang kasing-kasing, ug ablihan pud sa Dios ang mga oportunidad aron ang tinguha nga gibutang sa Ginoo matagbo gayud kini. So kung wala ka nibati og kabugaton, ayaw gyud ka bala kay igsuon. Sa dugay na akong pagpangalagad sa Ginoo igsuon, ako ging masultino ang Dios matinud-anon. Ug ang Dios nagatagbo sa tanan nga iyang gipanaad. Atong ablihan igsuon ang atong Biblia diri sa Ikaduhang Korinto 9:6 ngadto sa 8. Ikaduhang Korinto 9:6 ngadto sa 8. Ako lang balikan ang karaan nga pagpanudlo ang gigamit galing sa Biblia no. Mao ni ang ilang gitawag nga panig-ingnan. This has been said, this has been quoted, this has been established as a quote that God has already stated. Mao ni ang iyang gisulti. Hinumdumin ninyo kini. Unsa man ang hinumduman? Ang panig-ingnan sa atong paghatag sama sa pagpugas. Kung gamay lang ang atong binhi nga gipugas, gamay lang usab ang atong maani. Apan kung daghan ang atong binhi nga gipugas, daghan usab ang atong maani. Kinahanglang isulti kini sa Biblia ug iklaro sa Ginoo paagi ni Apostol Pablo nga ang pagtulunan ug ang kamatuoran bahin sa pag-ani mubalik gyud ka sa imong pagpananom. Giklaro niya ang imong pagpugas maoy mo desider kung unsay imong pag-aanihon. Kung taong ang imong gitanom, maupoy imong pag-aanihon. Kung kamatis imong gitanom, kamatis pod ang imong anihon. Kung unsa ang imong gipugas, maura pod ang imong pag-aanihon. Kung mangga nga usa ka hektarya, dina pug ka makaani sa imong taliabot nga panuigon sa imong gipananom. So giklaro sa Dios kung unsay imong ipugas, maura poy imong anihon, o kung unsa kuno ang gitawag nato nga gidaghanon o gigamayon, maura pod ang imong angay nga hunaon-naon. Kay dili man mahimo nga
mutanom kag usa ka binhi apan ang imong i-expect ni milyon nga harvest. Ang giklaro sa Biblia, ikaw ang musabot nga ang panig-ingnan nagsulti kung unsay gipugas maoy anihon susama pod sa gidaghanon o gigamayon. Ang sunod niyang gisulti maoy angay natong sabton pag-ayo. Klaro naman na kung unsay gipugas anihon, kung unsang klase ang gipugas, maro po imong klaseng anihon. Gidaghanon o gigamayon, ikaw ray mo determina ni ana. Pag-abot sa bersikulo 7, ingon diri, ang matag-usa, kinsa kuno? Dili tanan, ang individual nga tao. Ang matag-usa, kinahanglang muhatag sa kasing-kasing gayon. Unsa kuno ang gustos Ginoo sa paghatag? Ako ning iklarog pagpasabot igsuon. Kung nagbagulbul ka, kung nagbagutbut ka, kung napugos ka, ingon pa diri sa pulong, ang matag-usa kinahanglang muhatag sa kinasing-kasing gayon, dili nga mapugos lang og bugat sa buot. Kay ngano, ingon sa sunod nga pag-ingon, kay gihigugma sa Dios ang mga nagahatag nga malipayon. But pasabot na ay labot ang kinaiya sa paghatag. Kung ang imong kinaiya, mura kag gipugos, mura kag nabugatan, mura kag mo nang gisulti nako ganina, nga kung wala kay kabugaton sa pagtabang sa laing nasod o kabugaton pagtabang sa bugo, sa hayan pagaling ni nga project, ayaw na lang yung sa muka ang imong una-unag kasing-kasing, kay wa kay labot sa kabugaton sa Dios. Siguro maabot ang panahon, hatagan po kabuton sa laing butang. Pero kung wala gyud kani, ayaw ra gyud kay dili gyud gagamiton og dili pug ka makakaplag og kinaiya nga magbagulbol. Kay ang pagkabagulbulan makababag sa imong paghuna-huna og panalangin. Giklaro sa Biblia, gihigugma sa Dios ang naghatag og malipayon. So kung naa kay pagbati nga dili malipayon diha sa paghatag sa iyang gingarian, sa iyang simbahan, sa iyang buluhaton, igsuon ang suggestion, ang advice, ang instruction para lang maklaro sa imong alipatakan nga ayaw na lamang paghatag kay dili na magdala nimo og ganti, wala nay matawag nga panalangin ug mausik lang ang imong gihatag. May pang-ipalit na lang na nimo kung sa imong gusto nga maimong matagamtaman ang imong gihaguan kay mao may imong gibati kaysa imo nang itanom nga naay pagbagulbol o bugatra sa imong kasing-kasing. Igsuon naay labot ang kinaiya. Ayaw gyud kuna-una nga muhatag dalanta kay maulaw ta nga kita raywa muhatag. Ayaw lang kay dili man na makahatag kanimo og sukli. Ang atong paghatag sa Ginoo tungod na sa gitudlo sa Ginoong Dios kanato. Wala tingan ni simbahan para muhatag og panalapian, ningan nita aron mo dayig sa Ginoo. Usa sa paagis pagdayig mao ang pagdayig sa iyang ngalan, ang pagtuman sa iyang pulong ug pagpagawas sa atong kasing-kasing. Ingon ang Biblia, kung asa kuno ang imong bahandi, tuad dito ang imong kasing-kasing. So ang paghatag nga kinasing-kasing nagpakita sa imong tubod sa kasing-kasing kung unsa gayud ang anaa niini. So sa pagtudlo sa Biblia giklaro niya nga ang paghatag sa Ginoo kinahanglan kinasing-kasing gayud. So kung nagduda ka nga wa ka nagmalipayon kay mura kag napugos igsuon, klaruha sa imong kasing-kasing. Wala ka ingon nga iduot o gikondem sa Biblia. Dili. Sabta lang yun nga ang sa Ginoo pag abot gani sa paghatag ginahanglan gikan kini sa kasing-kasing. You cannot be giving beyond your ability and you are going to have a bad attitude about it. Because if you do that, there is nothing in return. Wala gyud tay madawat. Mao na giklaro sa Biblia nga ang paghigugma sa Dios anaa sa mga tao nga naghatag nga malipayon. Di nang gadugo ang hunahuna, gadugo ang kasing-kasing, last money. Si Jesus baya igsuono ang bugtong anak sa amahan, pero gihatag. Si Isaac, ang bugtong nga anak ni Abraham, ngadto sa iyang asawa, nga si Sarah, gihatag.
ang tanan nga makita nimo nga gihatagan og sakripisyo nag-uli sa ilang banay ug mas hingpit nga mga ani. So sa atong pagsabot bisan pa sa atong pagdasig kaninyo sa pagtabang, paghatag ug hinabang adto sa tagabugo ug pagbuhat nato sa Malawi sa atong usa ka igsimbahan dito nga gi-adapt ang giuluhan ni Pastor Isaac Piri, atong gamiton ang kahigayunan nga madasig kita ug atong makita ang resulta. Katugaling mga tao nga nagpagamit sa Ginoo sa pagpalit sa yuta sa Malawi, sa pagpalit og sin, sa pagpalit og mga puthaw kay giusa-usa man to nato. Una yuta usa, pagkapalit nato sa yuta, na kumpleto nato. Unya sila ni build sa ilang bricks, paghuman sa bricks, wa gyud sila atop, nagamit na nila, gipuno nila og sako ang ilang atop. So ato na pong giris ang kwarta para sa mga puthaw. Pilay magasto, gihatagan ko kwintada sa ilang kontraktor. Paghuman, atop na po ng atong giris, na kumpleto na to ang atop. Sunod, ang ilan na pong electrical, kaya wa man sila suga. So nagpataod tag electricity, nagkuryente ta, and everything. And then, inko nga, okay na mo. Ingo siya, Papa, we still need windows. We cannot leave our stuff here because it will be stolen. So gipalitan na po sila og mga birha, pultahan nga mga iron grills para naa sila protection ug security. Last na gyud ko, how is everything? Very good, Papa. Only the flooring. Why? What's the flooring? It's still sand, soil. Okay, how much would it cost? Hatag na po siya quotation sa contractor. Nahuman ra gyud igsuon hinay-hinay. Ug salamat sa Dios kay katong gigamit sa Ginoo. Kamo na lay mo balik giunsa pagpanalangin sa Dios sa inyong kinabuhi. When you gave it, the Bible says, when you give it for the gospel, kung muhatag ka alang sa mahayong balita, dili mo balik kanimo ang 30-60 lamang nga kapilo, apan gatusan kapilo ang saad sa Ginoo nga iyang ibalik ganti sa imong pagtuman sa iyang hagit. Ug tanan musulti og nganong musulti ko ana kay kami mismo sa among pamilya nipugas gyud mi para sa Malawi. Ang among savings, among gibutang, ang unsa pay madawat para sa sili, para sa atop, bisag ginagmay o dagko pa man, among gitan-aw sugo ni lamang sa Dios, dili ni amoa. Kay kung mapiyalan kita sa gamay, mapiyalan kita sa Dios sa dinagko. Ug tanan nga gamiton sa Dios musulti og amen. So magpatinud-an ang taigsuon, dili man ni ingon nga nangita tag kwarta para magamit. Nangita tag kahigayunan aron kita maabundansyahan sa mga saad sa Ginoo. And everyone said, mo na gisulti ang Apostol Pablo nga ang gibuhat sa Macedonia nibalik kanila pila kapilo nga sukli tungod sa ilang sakripisyong gihatag sa pagpadayag sa pulong sa Dios. Bisan asa si Apostol Pablo mo ngadto para sa pagwali. Iandam nato igsuon ang atong mga halad karong adlaw o karong semanahuna pag-uli sa pagdayeg sa Dios o ang mga ikapo. Kung wala pa mo kabuhat og pledge o panaad para mo appeal sa atong Malawi missions project for the year og bugo, you just write it down. Kung wala mo ipapel o gusto mong mo kuha ani aron mahinumduman ang iyong saad ug makaampo mo og proyekto. Lord, atagi ko ani nga project. Mahitabo galing ni Lord ang ing-aning kantidad imuha para sa buluhaton. Let it be an act of faith on your side. Aron imong makita nga sa pagsaad nimo wa gyud ka bisag piso. Pero sa imong pagduol sa Ginoo, hatagan kag kahigayunan labaw pa sa imong mahuna-hunaan. Ug tanan mosulti og unsay kinahanglang kinaiya sa paghatag sa Ginoo, malipayon igsuon. So kung karon nagdrama mo, naglalis mo sa imong asawa, ing nasa imong asawa, peace usa ta ha para mapanalanginan ta.
Kanang ribang magtiayon, maglalis, usa padung simbahan. Lunes ko tug Sabado, way lalis. Pero pag Domingo na, padung nagsimbahan, dito pa, mambuto ang bulkan. Pero salamat sa Dios, maayo ra gyud siya. Amen? Manindog tayo igsoon sa pag-ampo, atong iduol sa Dios ang atong paghatag kinasing-kasing. Ginoo, salamat kay misaad ka kanamo nga ang sukli ni ining among gitawag nga paghatag klaro. Sa among paghatag kanimo ingon ka sa bersikulo 9 o 8, ug ang Dios makahatag kaninyo labaw pa sa inyong gikinahanglan, ug ikaduha ingon ka nga aron dili kami kulangon, ug ikatulo ni saad ka ug kanunay kaming makatabang sa uban. Nga sa among paghatag Ginoong Dios, daghan po di ay ang sukli nga imong gisaad. Kami mapanalanginan, kami dili makulangan ug masilabihan, mahimo kaming panalangin sa katawhan nga imong gustong tabangan. Gamita kami o Dios sa among pagpasidungog diha kanimo pag-uli sa imong ikapo, bisan pa paghatag namo sa among mga halad, daygon ka sa kitasan. Dawata nga usa ka insenso ang among sakripisyo alang sa imong gingarian sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og amen. Daygon ang Ginoo. Tim. Simon Pares. Good morning, PCGO. Were you blessed by the blessing point today? Well, it's time to give back to the Lord. If you are online, please refer to this bank account. Bisan ba ayo daw na kayo mo? And here is the bank account QR code. Okay na. Okay sa play basta. Biligi mo lang ang gawin. If you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker. God bless.
Abti kayo basta ing ana requirement. Atong ablihan atong Biblia igsoon sa libro sa Isaias 55:11. Atong pagatan-awon ang pagtulunan bahin sa pagtuo. Again, na si Nanay Prilin, tuloy acknowledge. Atong pakpakan si Nanay Prilin nga nagago. Salamat sa Dios. Hinaot mo, abot na ang tatay. Okay. Ang Biblia gasulti, Isaiah 55:11, ang akong pulong, usab dili mubalik kanako nga kawang lamang. Tumanon hinuon niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Amahan namong langit nun sa among pagtuon ug tuki sa imong pulong karong taknaa, ikaw ang mupadayag sa imong kabubuton alang sa imong katawhan, gamit ako nga imong instrumento alang sa imong kahimayaan ug mailhan ang paglihok sa balang espiritu sa imong pagkamaayo kanamo. Tabangi kami nga mulig-on, mahimo kaming katawhan nga masaligon ug mulakang susama sa imong gitudlo nga pagtuo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og Amen. Daygon ang Ginoong Dios. Kung magisgot kitag pagtuo igsuon, daghang mga taong moingon nga naa ako'y pagtuo, naay uban tawag natong hingpit nga pagtuo, ang uban gitawag nato nga naay pagtuo, ang uban naapoy gitawag nga gamay lang nga pagtuo. Pero sa akong gamay nga pagsabot igsuon, basta naa kay pagtuo, kaingon man ang Biblia bisan pa kunog sama sa binhi o liso sa mustasa, ang naa kanimo nga pagtuo, sakto na kuno kana aron mapabalhin ang usa ka bukid. So ang gamay nga pagtuo at tubangan sa Ginoo nga tinuuray sa kasing-kasing makapabalhin og mga bukid. Bukid susama sa suliran, bukid susama sa mga hagits kinabuhi ug mga kahadlukan sa katawhan. Ang Dios misaad gamay nga binhi o liso sama sa mustasa makapabalhin na, makapatangtang, makapawagtang sa gitawag natong mga bukid sa atong kinabuhi. Ug sa atong pagtan-aw aning mga pulong nga igsuon, dili ni mahitabo kung ang atong panabot bahin sa Ginoo dili hingpit, dili lig-on. Kung naay mo duol nimo first time nimong naila-ila, mukalit nimo abi-abi unya paguman sa siguro 15 minutos nga storya, mukalit og ingon nga pahulam ako 10,000. Karon na mo nagkita, karon na mo nag-abot 15 minutos nagstorya, muhuwam dayon og 10,000. Unsa inyong tan-aw? Muhatag ka mo dayon og 10,000? Murag way tao. Dagan gipanalangin na diri kay muhatag magyud ay dayon. Muhatag ba mo? Dili kay ngano man. Wa pa mo kaila. Bisan manggali imong kaila pangayuan pa nimong kolateral. In kasog di makabayad. At least na ako'y kasiguraduan. Kay wa po ko'y ing anak kadaghanon nga pwede rang isalikway o kalimtan. So naay labot ang gitawag natong pagsalig o pagtuo sa usa ka tao, usa ka mupiyal. Susama pud na sa imong pagsabot sa Ginoo. Kung dili pa klaro ang imong kasinatian sa Ginoo, dili ka kapiyal sa Dios. Kung naay isulti ang Ginoo kanimo ug wa ka kaila gayud niya susama sa iyang gusto nimo nga imong pagkaila niya, dili ka kapiyal sa Dios. Kung sulti ang kas Ginoo nga ang imong tapad hatagi og sapatos nga brand new pang eskwela niya, kung pwede kung way lain Nike lang. Dili nang Nike at dili nang Nike si kanang tinuod nga Nike. Gisulti ang gyud kas Ginoo nga timing pod nga naa gyud kay bag-ong napalit nga Nike. Ya wa mo nagstorya sa imong tapad, nadungog ra gyud nimo Ginoo sa kasing-kasing nga hatagi ng imong tapad og Nike. Klaro kaayo nga gihatagan kag baton nga ang imong kasing-kasing nagbuto-buto. Di ka kalingi kay mulingi ka murag paluhaon jud ka sa Dios. Kung mabati nimo ang hikap sa Ginoo, ayaw gyud huna-hunaa nga gikuhaan ka. Kay wala pa'y sugo sa Dios
nga nakaalkansi sa tao. Ing na imong tapad, murag para ni nako. Amen? Way alkansihon, musa musugod na galing ka og ako mutuman sa Ginoo, way alkansihon. Unya, kung hatagan ka sa Dios og kabaton nga muhatag anang tawhana og Nike for example. Unsay imong tan-aw? Alkansihon ka og Nike o tan-aw nimo murag mabayluan ka ug mas daghan pa susama sa sulti sa Ginoo? Mabayluan gyud ka kay you can never outgive God. Dili yun nimo nga malabwan ang Dios sa paghatag. There's no way that can ever happen. Ako nang gisulti tungod kay ang taong makapaminaw, makadungog sa pung sa Ginoo, dili yun na siya magduha-duha kay klaro man kung kinsa ang iyang nadungog. Ug kaila siya sa iyang gikasturya. Ug tungod ana naay gitawag nga pagpiyal. Ug tungod kay naay pagpiyal dinha na muabli ang ganghaan sa langit. Naa kay kaila daghang panalapian pero di mo pautang. Pero kung magkailhanay na mo dili na ka mangutang, hatagan na lang gyud ka. Na kay usa ka amigong pastor, grabe dako siya panginahanglanon. Wala gyud damha. Kalit lang siyang gitawagan sa usa po niyang karaang amigo nga gi-request siya ang muminyo sa anak aning iyang karaang amigo. So way pagduha-duha, di naman gyud siya mo kasal kay niya daghan akong staff, sila na lang akong pakasalon. Pero tungod kay dili niya madilian ning tawhana, kay karaan na kayong amigo, nipalit siya, nikuha siya balik og lisensya. Sa katuig ang pangandam, kay gibag-o niya iyang kalendaryo para gid-accommodate kay maulaw siyang mudili. Laktod nga pagkasuri igsuon, ngadto siya. Yung siya nga, kami replete sa amo, bahala ng Dios mo ganti. Kaya mo kaigsoon, pagpauli niya, pilay panalangin, gihatag sa Ginoo niya. Suway og tagna. Kay dagan sa inyo, manalagna man, pag-abot ng dungog-dungog bitaw, pila kay gihatag. Tagna. 50,000, gamay ra kay na. Pila? Uy, dako na. Okay, one more. Pila ba? 500. Wa po 1 million dayoy. Kung siguro mahitabo na, ikaw na tong buhatag. But pasabot milyonarya na ka. Amen? At hagag 500,000. Siyempre, wadyo ko kay bawo nga, pwede dahin ng mahatag. Nakatilaw sila, nabayran niya mga tulubagon, igo ra siyang nipasalamat sa Ginoo, sa kaayo sa Dios. Naay pagpanlihok ang Ginoo sa atong kinabuhi, nga Dios ray kahibaw. Pero kung di ka maminaw, like ingon siya, no, di nagyud ko mukasal, pero napugos ko kuha na pudog lisensya, kay di siya ganahan na lain ang mukasal. So ako na lamang giningadto. Sakripisyo siya, nibalik siya glinya, nihatag siya sa requirement para, and the Lord has blessed him. There will be times in your life when God asks you to do something sacrificial. Lisod, babag, murag di dali masabtan, pero ang Dios ang naibawas na. Pagsulti galing sa Ginoo kang Abraham, okay. Ipakilan. Sakit sa mata, palihog lang. Pag-ingon sa Ginoo kang Abraham, ihalad ang imong bugtong nga anak nga minahal, gikang kang Sara, ngadto sa bukid. Sa makaron atong ilado nga Mount Olives sa Israel, kung asa ang templo sa Muslim gibutang. Gihalad dito ni Abraham ang iyang anak. Pero tungod kay willing siyang muhatag, giulian siya sa nasod sa Israel. Ang Abram nahimong Abraham, ang Sarai nahimong Sarah. Tungod sa willingness to give up and give in to the call of God. Dili na dali igsuon, dili na dali buhaton, hilabihan kung imong bugto nga anak ang pangayoon sa Ginoo. Pero for Abraham, klaro sa iyang unahuna, piniyalan lamang siya sa Dios.
o gipanalangin siya balik. Usahay, maglisod ta og dawat sa saad sa Ginoo, kay naatay kaugalingong huna-huna, naguna-huna ta nga sakto ang atong gibuhat, bisan pa nga naay pag-udyok sa Ginoo sa atong kasing-kasing, tungod kay naatay mga rason. Ingon sa Lucas 11:35, Lucas 11:35, busa pagbantay nga ang kahayag nga anaa kanimo dili kangit-ngit. You be careful that the light you have is not darkness. But pasabot ang kaalam, kahibalo, o imong panabot, dili kangit-ngit, apan kahayag gayud sa Dios. Una nga atong pangutanon atong kaugalingon, asa man gikan ni nga paghunahuna sa Dios o akong kaugalingon. Tungod ni ana, atong sabton karon kabuntagon, unsa man ang pagtuo. Lahi ni nga perspektibo kay gusto kong makita nato ang pinasahi nga pagtudlo sa Ginoo sa paglig-on sa tao aron makalakang sa pulong sa Ginoo. Una, ang pagtuo igsuon, unya nako i-define gyud ang pagtuo no, nagbase kini tanan sa atong matawag nga integridad sa pulong sa Dios. There is no way you can trust in the Lord. There is no way you can put your life in the hand of God unless you really, really trust in the integrity of God. Kung naaman gani kay saligan sa imong kinabuhi, isalig nimo sa abilidad, sa imong nakita nga pagkatao aning tawhana nga imong itugyan ang imong kinabuhi diha kaniya. And when you're giving up your life and you trust that person, for example, doktor mo opera nimo, tangtangon imong kasing-kasing, tarungon, tangtangon ng mga bara, there's a chance that you can die. But you trust your doctor that they can open your heart and clear the clog and do a bypass surgery. Mabuhat gid na. Ugwa kay pagduha-duha, kay nisalig ka sa imong doktor sa kasing-kasing. Pero dili na nimo mabuhat nga naay tao nga wa kasuway og pangopera ug miingon nimo na akay bara way laboratory akong ablihan imong kasing-kasing. Muingon gyud ka nga ako lang usay muuna ug abli nimo. Paghuman ako na pud kung buhi pa ka. Because it will be difficult. You cannot just trust anybody with anything. So pag-abot sa Ginoo, igsuon mo balik ta sa integridad sa pagka-Dios sa Ginoo. Dili ni siya komprehensibo nga pagtuki og tuon kay kinahanglanon nato ang siguro mga 4 months of the study of the God that we serve. But for the sake of the subject of faith, atong lantawon, atong ablihan ang numero 23:19. Numero 23:19, Numbers 23:19. Palihog igsuon, Numbers 23:19. Ang Dios dili tao, busa dili siya mamakak. Dili siya anak sa tao, busa dili mausab ang iyang hunahuna. Bisan unsay iyang isaad, buhaton gayud niya. Musulti siya og nahimo kini. Kung mubalik ka kinsa ang Dios nga imong tuhuan, saligan, piyalan, ila-ilaha usa. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nag-ingon ang Dios dili mamakak. Dili siya anak sa tao nga mag-usab-usab ang unahuna. Pag isaad na galing sa Dios, isulti na galing niya kini, buhaton gayud kini. Hebreo 6:18. Hebreo 6:18. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab. Ang Dios dili mamakak, busa kita nakabaton og kasiguruhan uban kaniya na dasig pag-ayo sa pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato. So una sa tanan nganong makahatag kanato og ligdong nga pangunahuna bahin sa Dios, tungod kay ang Biblia nagsulti nga ang Dios dili mamakak. Way bakak sa Ginoo, siya ang Dios, dili siya tao nga mag-usab-usab. Mahal kita karon ug di na kita mahal, karon I love you, tomorrow I hate you. Dili sa ing ana. Musigon ra gyud ang Ginoo sa
atong pagpanglihok. Pero kung siya ang pangutanon, ang iyang pulong way bakak. Kung isulti sa Dios, iyaning pagabuhaton. Muna nga atong teksto sa Isaiah 55:11, ingon siya, ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang. Dili mobalik sa Ginoo ang iyang gipong, ang iyang gisulti nga basiyo. Muhatag gayud kini og kahimuan. Nganuman kay di man siya bakakon. Ingna imong tapad, dili bakakon ang Dios. Dili sama nila. Amen? Kasaligan, buot pasabot. Ikaduhang rason, nganong angay tang mobalik sa integridad sa Ginoo kay una, dili siya mamakak. Ikaduha, tungod kay siya ang sinugdanan. Siya ang unsa igsoon? Ingon sa Genesis 1:1. Sa pagsugod ang Dios, sa pagsugod sa Ginoo, ang kinsa ang naa? Ang Dios, siya ang nimugna sa langit ug sa kalibutan. Sa pagsugod sa Dios, nagbuhat sa kalibutan o sa tanang butang dinha sa kalangitan. So giklaro sa Biblia nga ang Ginoo sa pagsugod siya na. So kung muingon ka nga dili ka kasalig sa Ginoo, siguro ang ngaitang mobalik, kinsa man di ay ang Ginoo. Siya ang tinugdan sa tanan nga imong makita nga buhi karong panahuna. Siya ang nigama sa hangin, yuta, kalibutan ug tanan nga makit-an sa imong mga mata bisan wala pay siyensya, iya nang gimugna ang tanan. Sa Juan 1:1, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Ang pulong uban sa Dios, ang unsa ko na to? Ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. The Word is with God and the Word is God. So ang pulong sa Ginoo mao ang Dios. So dili nimo mahimo nga tawgon ang Ginoo opposite or not connected with His promise. Pag Ginoo galing ang hisgutan, ang iyang pung ang imong gibarugan. Because the Word is with God and the Word is God. So ang pung mao ang Dios. Muna nga kung naa kay pangayoon sa Ginoo, kinahanglan iyang kabubuton kay dili man pakyason sa Ginoo, di man siya mamakak sa iyang gipamulong. Kung gisulti niya, iyan ang pagabuhaton. Pag-abot sa bersikulo 14 sa Juan 1:14, ug ang pulong nga Dios nahimong tao ug mupuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. So ang pung ingon ang Juan 1:1 naana usa pa gimugna ang kalibutan ug ang pung kauban ng Dios ug ang pung mao ang Dios. Pag-abot sa 14 ug ang pung nahimong tao. So sa Griego, ang gigamit nga pulong sa word is the word logos. Okay? Doon man na kapulong, rema o logos. Pero ang word nga logos, nagbuot pasabot nga ang nasulat nga pung sa Ginoo. Kay mao ang Dios. Ingon siya, ang nasulat nga pulong sa Ginoo, mao nahimong tao. Unay atong gitawag nga the living word. Okay, living logos. Ang buhi nga pung, kay nahimo man siyang tao. And that means, kung nabuhi ang pung, mahimo nimong makita ang saad ug ang panglihok nga gikan niya nga way kapakyasan kung musulti siya diha nimo mao kana ang mahitabo. Ug nagpakita kanang tawo moingon nga akong gidawat ang Ginoo sa akong kinabuhi. O akong gidawat ang pulong sa Dios sa akong kinabuhi, imong gidawat ang Ginoo sa imong kinabuhi paagi sa iyang pung. Ug ang buot pasabot kung imong lantawon sa lawom nga panabot ang pagdawat sa pulong sa Ginoo, nisubmitar ka sa kabubuton sa pung sa Dios nga gidawat nimo. Mo nang giingon
Sa pagdawat nimo sa iyang pong, imong gisurinder ang imong kaugalingong pong o gipuli nimo ang pong, ang kabubuton sa Ginoo alang diha kanimo. Ang ato lang problema, daghang tao musulti. I receive the word. I believe the word. Pero kung imong lang tawon, walay kinabuhi, nagikan sa Dios ang ilang kinabuhi. Layo ras tinuod. Kung mituo ka sa pulong sa Ginoo, mugawas gyud ang pagsalig sa integridad sa pong sa Dios. Pero kung dili ka kalakang sa pagtuos Ginoo, for example, ingon ng Ginoo, pasaylua ang imong kaaway, higugmaa ang imong kaaway. Di man gina nimo matuman kay grabe man ang imong kaligut-gut ug kasuko ning tawhana. So dili gyud nimo mabuhat. But pasabot, wa ka ni submitar sa pulong sa Dios. Wala ka nihatag sa imong kinabuhi paagi sa pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Ug nagmatinumanon ka sa imong kaugalingon. Ug but pasabot, wala nimo gituman. Gisalikway nimo ang gisulti nimong gidawat nimo ang pulong sa Dios. Kay ang pagdawat sa pulong sa Ginoo, mubalik yun sa imong pagsalig sa iyang gisulti alang diha kanimo. Muna nga ang problema gid nato no sa mga gitawag nga Kristohanon, ang problema nato mao ang dili pagtuman o mao ang dili pagpuyo sa iyang kinaiya. And a lot of people claim that they're believers, disciples of Jesus, but the life they live is far from the truth. Layo ras tinuod. Muna nga, daghang mga tao murag mapandol, malain, ingong Kristohanon, mangutang, ni mo bayad, unya, mamalikas pa kung imong singlon mo ingon nga, kung anong maningil man ka, di man ka Kristohanon, kay ba kang wakoy kwarta, maningil pagyug ka. Nabalin ang kalibutan. Ang puntos mao igsuon, ang pulong sa Ginoo nga imong gisubmitaran, when you say, I submit to the Lord, I surrendered my life, you are now allowing the Word of God to lead you and make you follow His Word. Unsa may problema nato, mauni ang kamatuoran no atong ablihan balik sa Roma 12, ilado nga bersikulo, 1 ug 2. Roma 12, 1 ug 2. Ingon diri, busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad ang inyong kinabuhi ihalad sa Dios. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong paghuna-huna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. So ang Biblia nagsulti nga ato kunong kinahanglang bag-uhon ang atong panghuna-una. Nganuman kay gisulti sa Biblia sa bersikulo 2 mao kani bersikulo 2, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Karong 2022, August 20, igsuon, we have been conformed. Kadaghanan, kundi man 99%, sa gitawag nga Kristohanon, wala pata na transform sa tinuod nga transformation ang pag-usab sa unahuna. Kay sa atong pagtubo ug pagdako, ang atong na kadak-an, puro conformity, puro pagtudlo sa mauna, mga bisan kay bawat ang sayop, ato lang gihapong gibuhat. Tungod kay maoy atong nakadak-an. Mo nang pagkaila nato sa Ginoo, ang tudlo sa Ginoo, una ihalad usa ang imong kinabuhi, kay dili man kakatuman sa Ginoo sa angay nimong pagabuhaton, kung wa usa ka mo surrender, unya pag surrender nimo, na born again na ka, nag-usab na ka sa imong kasing-kasing paagi sa pagdawat sa Ginoo, naghinulsol sa imong sala, angay na kang musunod sa pagtuman sa mga pagtulunan gitudlos Ginoo. Mao nay discipleship, mao nay pagmatuto na ay pag-usab sa una-una. Kung wala kay kausaban, sige lang kag simba pero pamalikas, pamakak, bisyo na alang gyapon, wa pagyug ka na tao pag-usab igsuon. Dili man good passes ang pagdawat sa Ginoo nga malangit ka.
Mao nay sinugdanan padung sa gingharian sa Dios, pero dili dina matapos. Sinugdanan ra ang pagtugyan sa kinabuhi ug sundan kini sa pagmatuto. Ang pag-usab sa atong hunahuna nga dili na ta muhiuyon aning kalibutana. Kay ngano? Di na nato makita ang Hebrews 11 verse 6. For without faith, it is impossible to please God. Kay lisod og imposible nga atong pahimutan ang Ginoo gawas sa pagtuo. So kung gusto ka nga ang Dios mahimuot kanimo, ingon ang Biblia sa Salmo 37:4, kung atong pahimutan ang Ginoo, iyang tagbuon ang atong mga tinguha sa kasing-kasing. Sumubalik yun ta sa panabot nga angay natong pahimutan ang Ginoo paagi sa pagtuo. Kay dili man ta makapahimuot sa Ginoo gawas sa pagtuo. So if you're going to please the Lord, it will start and end in faith. Mubalik yun ta sa atong kasinatian sa pagtuo. Ako ang paspason jud tayo no, taas-taas mamagudi. Karon atong klaruhon, ang pagtuo igsuon dili, okay? Ang pagtuo dili ni siya gitawag nga movement. There was a time in the history of religiosity that there was a group called Faithward Movement. Now, it was not wrong, it was not bad, it was okay. Pero that is not defining the word faith in the scripture. Kay ang pagtuo dili movement, dili ni siya usa ka kapunungan nga naay kalihukan. Ang pagtuo mao ang pagtudlo, pagsulti sa Dios sa imong kinabuhi. Ikaduha, ang pagtuo dili movement, ikaduha dili ni doktrina, dili ni usa ka akong sekto o sekta nga gituhuan nga mao kini ako. No, it's not, because faith is life. This is not about a set of teaching that you follow, but this is about the life God would like you to live. Ikatulo nga dili angay nga hunaon nga ang pagtuo mauna, una dili siya kalihukan, ikaduha dili siya doktrina o pagtudlo, ikatulo ang pagtuo dili ni siya pagpili. Naamag yung mga tao maingon nga I am a man of faith. Subot pasabot imong giingon nga ako ang tao nga naay pagtuo. So ang uban nga wa mosulti, wa sila pagtuo. Murabag ikaw ang mupili na aba kay pagtuo wala paagi sa imong pamaba. But in the scripture, when you say you have faith, it's not what you only speak or confess, it's about the life that you live. Ang imong kinabuhi nga imong gipuyo. So pastor lisod gyud ay naay pagtuo dili man, pero ato lang klarohon nga ang saktong pagtuo dili na siya kalihukan, dili na siya doktrina, dili na siya ingon nga imong gipili. Kay mahimo man kang musulti mo na imong gipili, pero sa Tinuo dili na gihapon ikaw nga naay pagtuos Ginoo. Nganuman, usa ko mo ngadto gyud sa laom nga pagpanabot paro, pasabtan nato ang pulong sa Dios sa pagtuo. Ato lang sabto ng usa ka pamaagi nga ato ni masabtan. Kung muhisgot galinta og pagtuo, mao ang gusto sa Dios nga atong masabtan. Kung dili ni siya doktrina, kalihukan o pagpili, unsa man di ay siya. Atong tananon niya ang mga pipila, pero atong balikan ang gusto natong sabton sa una-una. Ang pagtuo usa ka sistema. Usa siya usa igsoon. Faith is a system. We keep telling you the world was created by a system. Ang pagpanlihok sa Ginoo sa iyang pulong na ay sistema. Ang pulong sa Dios mao iyang gitawag natong modus operandi. Mao na ang iyang pamaagi sa pagpanlihok. Ang paglihok sa pulong sa gingharian sa Dios o sa iyang mga gisulti na ay labot sa sistema nga angay natong pagapuy-an atubangan sa atong Dios nga hari nga atong gialagaran. Ingon sa ikaduhang Korinto 5:7, ingon sa Biblia, kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo. Mao na nga ang pagtuo sistemas kinabuhi. How you live your life. This is not a one time I believe in God, I sacrifice, that's it, then forget about
whatever the future will be. No, it's a system of living. Kung naakay sistema sa imong koleksyon, naakay sistema, ing anak yun. Kung naakay sistema, unsaon nimo pagbalanse ang imong libro, naa gyoy sistema. Sama pud sa pagpuyo sa kalibutan, naay sistema ang Ginoo, dili sama sa kalibutan, but pinaagi sa iyang pung. Mauna nga, ang tinuod nga alagad sa Dios nga naminaw sa iyang pung, dili ka kinahanglang perpekto, pero nakasabot ka nga ing ani ang kinabuhi nga angay puy-an sa mituo sa Dios. Ingon pa ang ikaduhang 5:7 sa Korinto, nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo o dili sa atong mga nakita. We live by faith and not by sight. So giklaro na, ingon po sa Habakkuk 2:4, behold, as for the proud of me, his soul is not right within him, but the righteous will live by faith. Ang mga matarong magpuyo diha sa pagtuo. So magpuyo sa pagtuo. In other words, you are living a life that is in the system of faith. So ang pagtuo mao di ay ang sistema sa pagkinabuhi o pagpuyo alang atubangan sa Dios. So kung mahimong malungtaron ang imong kinabuhi, mahimong malampuson ang imong kinabuhi, na akay kalidad sa pagpuyo, mauna ang trabaho sa pagtuo. It's a function of faith. When your life is long, when your life has been quality, then God has used faith to function in your life. Kay mao may gisultis Ginoo, nagkinabuhi kita sa pagtuo. Kay ang gusto sa Ginoo nga kita ang ehemplo sa katawhan nga nailad sa yawa. Nga makita sa katawhan nga kung mutuman kita sa Ginoo, usbon gyud ta ug dili ta magpabilin sa karaan natong kinabuhi. Mao na nga ang tudlo sa Ginoo nagpabilin nga pagsigig usab, paglimpyo sa atong unahon na aron dili ta mabalik sa kinaiya nga sayop nga atong naandan. Mao nay pinakatinguha sa Dios. Now, atong tanawon kay sistema man kini, atong tanawon ng Juan 14:12. Juan 14:12, usa sa mga saad sa Ginoo sa iyang paglakaw. Ingon siya, sapagkat tinuod sultian ko kamo nga ang nagatuo kanako magbuhat usab sa akong gibuhat ug mas labaw pagayod ang iyang buhaton tungod kay mubalik na ako sa amahan. Sapagkat tinuod sultian ko kamo ang nagtuo kanako magbuhat. Ang nagtuo kanako magunsa igsoon? So ang pagtuo nimos Ginoo sugod ra na aron ka makabuhat. You cannot act or live in faith without first believing. But believing alone is not faith. It is the first step or progress in your living by faith. In you living by faith. Ay mga pastor mingon nga, pastor nagpioneer ko by faith yun ni but pasabot na pastor nagpioneer ko patay bahala ni. Dili ing ana ang but pasabot sa Ginoo when the Bible says the righteous will live by faith. The righteous will live by faith, but pasabot na akay nadawat nga pulong sa Ginoo ug dinha kamupuyo sa saad sa Dios. Wala pay saad sa Ginoo nga nipakyas ato ginambalikan. When you say I live by faith, it does not mean murag patay bahala na imong kinabuha, mabuhi, patay kung patay. No, that is not what the Bible is teaching. What the Bible is teaching when you live by faith is that you enter into the realm of the plan of God over your life and you live according to what His Word says. Now, I don't have to go to the testimonies of those who were poor, those who were, immaterial in the world that they live in, and then when they gave up their lives to the Lord has dramatically changed their lives. Ato lang sang balikan ang pagtuki sa pulong sa Dios. Sa Hebreos 11, versikulo 1, ang pagtuo kita kung hugot ang atong pagsalig, nga madawat nato ang atong gilauman. Ug bisan wala pa nato makita ang gisaad sa Dios, na siguro nato nga madawat gayud nato kini. So now faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ang pagtuo mao ang paghupot, substance
sa imong gilauman, the substance of things hoped for. Ang ebidensya, the evidence of things not yet seen, ebidensya sa wa pa nimo nakita nga buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. So kung mulantaw day ta igsuon sa klarong pagpanabot sa Ginoo sa Dios, gusto niyang ipasabot nga ang pagtuo sinugdanan sa paglakang ngadto sa iyang presensya o pagmugna sa Ginoo sa iyang mga panaad nga mahitabo sa imong kinabuhi. Mubalik gyud kita sa iyang pulong. Naay tulo ka butang ang gisulti sa Biblia nga naa nga mao ang pulong sa Ginoo. Una, ang pulong sa Dios mga panaad nis Ginoo. These are what? Panaad sa Dios. Ikaduha, mauni ang mga prinsipyo nga baruganan sa usa ka gimatuto sa Dios. Muna ang modus operandi, the policy, the procedure, way God moves and way the Lord makes things possible. Ikatulo, mauni ang mga paghatag ug paglaom sa Dios kanato. Ang pulong sa Ginoo is like a prophetic word towards the future. Panaad, bahin sa kaugmaon, kung mabasahan, moabot sa imong kasing-kasing, hatag ang kagsaktong panabot diha sa Ginoo. So atong sabtuno ang pagtuo usa ka sistema sa pagpuyo at tubangan sa Dios, kinabuhi nga angay natong sudlan nga magsugod sa pagtuo sa pung sa Dios nga moresulta sa paglihok nato nga iyang pung ang atong gituman. So atong tanawon, akong paspason kamay, I really want this to be done. Unsa may gisulti gayud sa Ginoo bahin sa iyang pulong? Ako nga basahon balik ang Hebreo 11:1. Ingon siya, now faith is the substance. Ang word nga substance, mauna ang gimension na ako ni pila ka beses, mauna ang word nga hypostasis. Sa term sa in English, ang term ana title deed, titulo. Ang titulo, bisag wala ka sa lugar sa dapit, bisag di pa ka mo bisita 15-20 ka tuig, ikaw gihapon ang nanag-iya, bisag wa ka magpuyo dito, tungod kay naa kay titulo. Mauna ang pagtuo. Ang pagtuo mao ang paghawid sa titulo. Unsa nang titulo? Substance. Unsa nang substance? Mauna ang pulong sa Ginoo. Mauna ang imong mabarugan. Gitawag pa sa economy nga bankable ang word of God as far as its realization. Kung mutuo ka sama sa iyang pung, imog yung makita ang panaad. So kung mungadto tas pagtuo sa Dios, nga gitudloan ta niya nga mupuyo sa pagtuo, musugod gayud kani sa substance. Unsa man ang substance? Ang pung sa Ginoo. Walay bisan unsang isulti sa tao nga makapalig-on nimo gawas sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong raman sa Ginoo ang dili mo pakyas. Ang pung sa tao musaad karon makalimot. Bisag mubuhat siya malimtan, mupakyas. Pero ang pulong sa Ginoo na ay takda nga panahon nga iyang buhaton aron imong matagamtaman ang iyang saad. So tulo nga definition ang hinata sa what is faith. Number 1, faith is sharing responsibilities with God. Mao ang paghiusa sa mga responsibilidad kuyugan ng Dios. Nganuman ing-ani ang akong pagsabot ninig suot. Kung imong mabasa ang pulong sa Ginoo, imong nasabtan ng iyang buot ipasabot, imong bation ang angay nimong buhaton. So when you read the Bible, you are now about to take responsibility and doing what God says. Mo nang sharing. Okay? Faith is sharing responsibilities with God. Imo karong gikuha. Pag-ingon sa Ginoo, go and make disciples. Imo nang gikuha nga kabugaton, nga pung sa Ginoo, imo nang pagabuhaton. So you are taking responsibility as God would want you to take it. Ikaduha, ang pagtuo mao, ang atong matawag nga tawag. Faith is not believing, but faith is acting or your action on what you believe. So kung mutuo ka kay naa kay pagtuo, naa kay faith, kay naghunahuna ka nga naa kay faith, hangtod sa wala na siya nabuhat, wa nimo gilihok, dili na pagtuo. Kay ang tinuod nga pagtuo mao ang paglihok sa imong gituan. Faith without acting is not faith.
The name we put on faith really is when you act on what God says. Ang tinuod nga paglakang sa pagtuo mao ang paglakang sa iyang pulong. The Bible says in James, faith without action is dead. Ang pagtuo nga walay lihok patay. So ang pagtuo mao ang lihok, dili ang paghunahuna nga mituo ka. Kay tanang tao muhunang mutuo sa Ginoo pero dili kalakang sa pagtuo. So ang tinuod nga pagtuo sa Ginoo mao ang paglakang. Lord, musalig ko nga makauban ko sa Israel. Ako lang gamiton na example. But pasabot, hatagan ka sa Ginoo og kabugaton, maningkamot ka, mungayo kag kaalam, wisdom, hatagan mangayo ka sa Ginoo nga hatagan ka niya koneksyon, hatagan kag possibilities, maningkamot taman sa makabot sa imong hunahuna unsaon nimo pagkita o pagkuha anang mga gikinahanglan. And when you pursue and start acting, ni-invest ka, niliho ka, na maligya ka, this is faith. Because you are now acting on what you believe. So when you talk about faith, it's sharing responsibility. Number 2, it means you are acting already on the word. Pero kung gahuna-huna ra ka nga mutuo kas Ginoo pero wa kay lakang, di gyud na pagtuig. So hunahuna ra na, sinugdanan ra na, pero dili pa na ang pagtarong sa pagtuo. Because faith is the name we use when you are now acting on what you believe. Akong balikon. Faith is the name you call when you start acting on what you believe. Kung mulihok na galing ka sa imong gituhuan, mauna ang pagtuo. Pero kung nagunahuna ra ka nga mituo ka, makaabot kag Israel, pero wa kay kalihok ang gibot, wa ka nilakang sa pagtuo, wa kay pagtuo, nangandoy ra ka. Muna ito nga wishful thinking. Kaya nga, wa man kanilakang. Yung ka, Lord, magminyo ko karong tuiga. Kunya, usay mong gibuhat. But pasabot, mabaro ka sa tubangan para makita ka, mapahumot ka para kumuagi ka na makasimhot. O kaha, musmile ka sige para way mudagan palayo. Maayong buntag. Gusto kang makatrabaho, ni ngayo kas Ginoo, Lord, hatagi ko pinakamaayo. But pasabot, mangita yung kang trabaho. Mula kang yung ka, magpa-interview ka, ay Lord, dili oy, dito ko sa Ginoo. Ang trabaho mo duol nako. Asa man sa Bible? So dili na nimo matuog nga pagtuo. Ang pagtuo mao ang paglakang sa imong gituhuan. Ikatulo nga definition, one is sharing responsibility, ikaduha is the action of faith is what it is all about. Akong basahon ang bersikulo niya na John 14:12. Sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga ang nagatuo kanako magbuhat. Ang nagtuo kanako magunsa igsuon. So dili lang ka muna-huna, mubuhat yug ka. Ang pagtuo mubuhat, mulakang yug ka. Lord, nutuo ko nga nakoy ani, lakang kas pagtuo tanom. Ganahan ko dakog sweldo, manarbaho kag tarong, di ka manikas. Ingna imong tapad para na nimo. Nato di ay. Kay basig maaway mo. So kung walay aksyon, walay pagtuo. Kay ang paglihok maoy pagtuo. So ang paggunahuna nga mituo ka wa nay pulos, wishful thinking rana. Ang tinuod nga pagtuo mao ang paglakang sa imong gihunahuna. Di na ta daghang mga Kristohanon nga nalipong. Ingon ang Ginoo buhaton ni niya nganong wa man ko. Wa man kanilihok. Hunahuna ra may gadagan pero wa kay gibuhat sa pagpamtuod sa imong gituhuan. Mga tao maingon nga Psalms 27 verse 1, 1,000 may fall on my side, dangers will call but I will be protected. Tinuod na, sulti na sa Ginoo. Pero milihok ba ka sa pagtuo? Nagnegosyo ba ka? Ni trabaho bagyo ka nga di ka maalkanse sa recession kay mituo ka nga naay Dios. Gigamit ba nimo mong kaalam na aba kay gibuhat nga pagtukig tuon? All of this will play a role in your faith that is in action. So kung moingon ra ka nga mao ni saad sa Dios, maayo man na gisulti nimo imong gikonpisal, gikonfess, pero it does not end there. Dili dinha mahuman ang pagsulti sa pulong sa Ginoo. Mahimo nimong mamemorya ang pulong sa Ginoo pero wala na nimo lihukaw, wala na pagpamuhat. You have to act. Mo nang musulti ka kay mituo ka mo nang imo ning lihukon. Ug tanang mulihok musulti og ikatulo. So una, faith is sharing the responsibility. Kadua, faith is action, acting on the word. And that is faith, not believing.
Believing is the start to the progress of acting. Ikatulo, faith is obedience. Faith is what? Gitulo ni pastora 2 weeks ago, ang pagtuo mao ang pagtuman. Nganong mutuman man ka sa pulong sa Ginoo tungod kay mituo man ka. Di galing ka mutuo sa pulong sa Ginoo, di gyud ka mutuman. Amen? If you say you believe in the word, that means you obey the word. If you don't obey the word, bisa pag-unsay imong gisulti wa gyud ka mutuo. Maayo ra ka mumaba, pero wa gyud kay pagtuo sa Ginoo. 1 John 5 verse 4, unang Juan 5:4, kay gipildi sa matag anak sa Dios ang kalibutan. Gipildi niya kini pinaagi sa pagtuo. So ang atong kadaugan igsuon pag-abot sa pagtuo naa sa pagtuman sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo mao ang Dios ug ang Dios mao ang pong, ug ang pong mao ang atong gitindugan, gibarugan nga dili mo balik sa Dios nga walay kahimuan. Apan ang pulong sa Ginoo mahitabo susama sa iyang gisaad. So naagalitay kadaugan igsuon pagtuo na nga naglihok, wag tangon ang kawadon sa panalapi. Kung naatay pagtuo, wag tangon ang mga kasakit, balatian unsa pa diha tungod sa atong pagtuo nga sa labod ni Kristo giayo na ta, ug ang pagtuo mo'y maghatag kanako nato sa pagwagtang sa mga demonyo sa atong kinabuhi, kay gihatagan matag saad nga mas labaw kita sa mga yawa nga nag-alirong sa atong panahon. So, pastor, kanang musalig na ko sa Ginoo, mutuon ako sa Dios. Mura nagkalisod hinuon ko. Akong basahon ng Roma 4:18, gibasa na ni nato, ato lang balikan. Bisan wala nagayoy paglaom nga mahimong amahan si Abraham. Nagtuo gihapon si Abraham nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad kaniya nga siya mahimong amahan. Anay paglaom nga siya mahimong amahan, apan ingon ng Biblia nga nituo gihapon si Abraham nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Nga mahimo siyang amahan. Busa tungod sa iyang pagtuo nahimo siyang amahan sa daghan nga nasod. Sumala gayud sa giingon sa Dios dinha kaniya. Mulakang nagaling ka sa pagtuig sun ayaw gyud ka kurat kung negative ang environment. Na mayawa, wag tangon yung kas pagtuog pagsalig. Si Abraham ang galing, 25 katuig ang gihuwat usa nahitabo ang saad. Pero nagmalaumon siya nga di pakyason sa Ginoo ang iyang saad. Kay misaad man ang Ginoo, bisan pag 99 anyos na. Si Abraham, ug 89 anyos na si Sarah. Gisaaran siya sa Dios nga magkaanak ka sunod tuig. Giatubang niya ang pagkatiguang, giatubang niya ang pagkawalay anak sa iyang asawa, pero ingon ng Biblia, milaom siya nga tumanon sa Dios ang iyang saad sa iyang kinabuhi. Nipakyas ba ang Ginoo kang Abraham? Lahi ang imong timing, lahi ang timing sa Ginoo, pero ang timing sa Dios wala pagyud na naawahi. He is never late. He is always the right opportune time that He will give to you. So, kada galing na mutuutas Ginoo mula kang ka sa pagtuo, muhatag og 100,000 pastor para sa Malawi. Dako agud ani pastor, saan naman ako ni saan naman ako na. Aw, kano sa man ang pagtuo kung na kay sobra? Kano sa man ang pagtuo kung wala kay kabalakan? Ang pagtuo salig nas Ginoo sa iyang saad. Ingon ng Biblia atong gibasa ganina ikaduhang Korinto 9:6, ang magpugas o gamay mo ani gamay mapugas og dagko mo hata mo kaanig dagko mo tanom kag sakripisyo mo ani pugka og sakripisyong ani. You will be amazed on how faithful God is. Mubalik ra gyud mo no katong mga tawo nga nakasuway og pagsakripisyo, baliki gyud ang Ginoo ni pakyas ba siya ninyo? Kapila mi nihatag og sakyanan ni Pastor Shoni. How many times? Did God fail? No. But pa pasabot wa mi ingon nga nakuyawan mi, uy naawi. Di lang kuyaw. Ang imong tiyan nagkutaw. Na kay bill nga mo abot katong first time nga mi decide mi nga na sa Midtown mag-service, that was year 1997. Nag-decide na nga dito na mag-service para ma-accommodate niya aircon, tarong ang parking etc. 1 month before the beginning,
kay mag-save mo mi kwarta para pang-abang 1 month ahead. Hagbong tanan ang offering. Pero naka-decide naman yun may tuo mi sa Ginoo gyud tong alakang, pagsugod na mo sa first Sunday, didto na ni pick up. Nakabayad gyud mi mga tulubagon. Dili ta ang ay kuyawan. Sa tinuray lang isuno, mula kang galing kas pagtuo, timan gyud ni kun akay malimtan, limti ta na ayon ni kalimti. Dadun ka sa imong gikahadlukan. You will be facing your fears. And why would God do that? So that one day, you will no longer be afraid of it. Aron usa ka adlaw, dili nakakuyawan. Kapila na ka times, giinang kumpaso sa Mral one time, you have to find a place na apata sa Belvic because it's like a gun pointing at your head and will shoot you anytime if you don't find a better place. Kaya human naman atong contract, ilan namang i-renovate. Grabe ang Lord, asa nga wala gyapon. Pero couple of months before the lapse begin, nakita ni nga dapit. Lipay kay mi. Wa gyud mi pakyasas Ginoo. Renovation, wa mi nakapangandam kay bago pa man mi 5 years pa man mi dito sa Belvic. Sige pa mi kada balin renovate. But the Lord provided. Mubutang yun ka sa panahon nga imong atubangon ang imong gikahadlukan nga wa na kay kulba. Karon no, for example, ni bayad ko sa credit card, bayad sa ticket. Mugawa siya ga 300,000 kapin, almost 400,000 apil ang insurance. Kuya wanta, asa ta mo, wa pa may budget. Pero kano sa makamutuo ko na may budget, di na pagtuo. Pagtuo ka na wa pa kay sapi. Unang di ka kaingon nga ako ning kusog, di na nimo kusog sa Ginoo na kay kun naa kay sapi, di man pagtuo mo ra man ang kaugalingong kabubuton. Nga gidasig di mo kaugalingong nga mutanom mo ani po kana pero lahi ang mga paglakang nga wa gyud ka. Ang Ginoo'y mo puno. Mao nang pahadlukon ka sa Ginoo no? Kanang paatubang ka sa imong kahadlok para dili naka can you imagine if one day somebody said, if you don't produce 10 million today, I will take out your property and I will now own it. Kung di ka kahatag ugma og 10 million, your property will be mine. Kuyawan ka, oy, unsaon man ninako? Pero naa kay pong sa Ginoong gibarugan, ikaw na lang magngisi. Siguro nagunahon na ka, nag-ingana pa ka sa imong tiil, nagkuyakoy sa imong siya. Salamat, Lord. Sa tinuod, ugma wa na kay balay, imong unahuna, goodbye. Pero ingon man ang Ginoo, di ko niya pakyason. Badasigon, naningkamot, nangita, mga pamaagi, istorya ang mga istoryahon. How many times have I heard testimonies like that? Yung sa grabe, last minute, kulto finish, yun, pastor. Niabot ra gyud ang panalangin. Mo na atong matawag nga, why kapakyasan ang saad sa Ginoo. Ito akong gisuod ay sulting igsuon nga nakadawat og 500,000 nga love gift. Yung siya, ang Dios ang kaybaw, pilay akong mga bayron nun. Ang Dios ang kaybaw. So, grabe, dako niya ginhawa. Nakita niya ang kamot sa Ginoo ni tagbo sa iyang panginahanglanon. Di lang ko mo share sa iyang gisacrifice para lang naay kadaugan, pero the Lord has proven Himself. So pag-abot galing igsuono sa atong gitawag nga pag-atubang sa mga hagit, atubangon jud kas Ginoo para makabarug ka sa imong puong sa pulong sa Dios, unya makaatubang ka dili nang imong kusog ang imong gidala, ang kusog na sa saad nga nakuha nimo sa pulong sa Dios. Ang taong musalig sa Ginoo nagkauna og hagit. Ang taong nagpuyo sa Ginoo nagkauna og hagit. You are eating challenges every day. Kung misalig kas Ginoo. But there is no time God fails. Kay wa may kapakyasan ang Ginoo. Wa ka kabantay ni adto ang imong utang 100 pesos, naghimong thousands of pesos, karon nahimo ng hundreds of thousands, karon milyon naman ang imong giatubang. Nagmatinud-anon man kas gamay, masaligang kas dagko. Pero ayaw usba ang imong nakatunan sa gamay pa, kay maunay pundasyon sa ugma nga gisaad sa Ginoo. Don't change your lifestyle.
Maintain it, learn from it, strengthen it. Ayaw usba tungod lang kay daghan na kang mga bayronon, daghan na kang ingani. Asa man kanigika, nagsugod man kagwa. Swildado ra man kani adto karon unsa na? Unsa na yung mga pagpamuhat sa Ginoo nimo? Unang dili ka angay mubalik sa karaan, mubalik ka sa matinud-anon sa Ginoo sa imong kinabuhi. So tulo ka definition. Una, faith is sharing responsibilities with God. Number 2, faith is acting or action in the word, not the thinking of believing. Thirdly, faith is obedience, ang pagtuman sa pulong sa Ginoo. But pasabot, musumada ko ini, nilapaw ko no, pero I really need to do this. Ang imong gibarugan, ngano kang musalig, mituo, mulakang, mubuhat, tungod kay ligon ang pagtuo nimo sa pulong sa Ginoo. Saad ni sa Dios mo nang muampo galing ka sa Ginoo, ka Lord, ingon ka nga kung ako ning buhaton mao ni mahitabo, ako ning gabarugan igso, Lord, and I am trusting you will honor your word. There was a time kami magtiayon, and I'll close with this. Usa na lang sakyanan nabilin, sakyanan service sa simbahan ang Kia. Wala mi sakyanan, nahatag na sa simbahan, nahatag na sa usa ka pastor, ano na lang Kia among magamit. Iniabot sa punto yung pastor pa, dili mahimo nga magsigitag hinuwatay, laha kung lakay lahi mong lakaw niya, kinsa may mo gamit sa sakyanan. Ako nga, ikaw na lang, mag-commute ra ko. Ang but niya pasabot ka, no sa man inyong kam, panalangin na des Ginoo, dugay naman. Maabot lagi na. And the Lord is faithful. Maayo ang Ginoo. Amen? So wala pagyud ni pakyas. So nagdasig yun ko ni Moron Igsuono. Kung gusto kang mulakang sa kahibulungang mga butang, balik sa pulong sa Dios. And everyone said, Amen, ug amen, ug amen. Atong pakpakan ng Ginoo sa iyang pulong, Father, we give you praise. Amen. Right now, I would like to take a second offering na ay tulo ka namatay nga pastor. Duha namatay nga pastor atong Augusto, last week of August, ang naiusa namatay atong first week of August. Duha cardiac arrest, no, tulo cardiac arrest. Tulo dahi sila. All of them are, ang usa is 58, the rest are 60 and above. Igsoon sa Tenreno, nagka-hurot-hurot na gyud ang kapasturan nga anang idara. So ang puta nga iandam sa Ginoo ang sunod nga henerasyon. Pero samtang ga andam ta ni ana, atong suportahan mo sa admanta sa mga kapasturan sa probinsya nga kung naay mamatay nga pastor, ang matag simbahan magtinabangay tambayayong sa pag-umol og hinabang ngadto sa banay. Tuluman sumuhangyo ko ninyo nga atong tabangan, atong i-divide into 3 ang atong hinatagan karon para sa tulong nga matay. Kung kailan mo ni Pastor Brady Tripon ang pinakaawahing namatay atong first week of August. Migo na nako suod, nagampo pa mi sa iyang angioplasty, angioplasty, maayo kayo ang iyang resulta, successful ang iyang operation. Pag uli niya, kay ganamog siyang mapauli na, okay naman po ng doktor, klaro naman tanan, gi-atake na po siya pag uli sa balay. Nga pastor, ingon, klaro na. Ang duda sa doktor, nagkuan siya, tawagan na ka nang mubuto ang ugat sa utok. Mauna siya. Kalimot ko. Basta mauna. So, would like to take an offering, second offering for the pastors. Tulo ni sila, ato ning i-divide sa tulo ang atong paghatag karon. So, mahimo, makatunol tag hinabang para sa tulo, atong i-divide, mo na atong ihatag sa matag usa. Amahan sa among paghatag, dang pagtapos sa among panimbahon, dawata ang pagpasalamat namo sa imong pagkamatinud-anon. Alagad na po sa Dios ang nangamatay, tulo ka buok, Ginoo, nagmasaligon kami, nga imong tabangan ang matagbanay, ug dili sila nawad-an lamang og bana, pastor, apan giandam po nimo ang sumulunod nga henerasyon para sa pag-atiman sa mga simbahan nga ilang nabilin. Ikaw Ginoo ang mupanalangin, ikaw o Dios ang mo padayag sa imong pag-amuma sa mga banay nga gigibilin
aning mga alagad sa Dios nga imo nang gipapauli. Dawata ang among pagpasalamat sama sa pagtabang sa mga igsuon nga nangamatay paagi pod sa kaigsuonan nga anaa diri nga kaabag sa pagtambayayong sa kinabuhi sa mga nabilin. Gamita kami, panalangini ang mga muhatag, ingon ka ang muhatag, panalanginan, ang mutanom, makaani sa ngalan ni Jesus. Ug tanan musulti og amen. Daygo na Ginoo atong pakpakan ng Dios, marugta og muhatag. Thank you, Lord. Come, they told me, a newborn king to see. Our finest gifts we bring to lay before the King. So to honor Him. There is something burning, keeping me alive. Telling me to fight until the morning light. It won't let me quit, it won't let me stop. Won't let me stop. It's rebuking the fear, rebuking the worry. Stop worrying. Rebuking the lies and anxiety. I'm holding on to this one thing that helps me believe. You give me hope, yeah, you give me no doubt, 'cause I believe. You give me hope, yeah, you give me hope. You give me hope, yeah, you give me no doubt, 'cause I believe. You give me hope, yeah, you give me trying to shake my core belief, saying God won't come through for me. But you forgot about one thing that lives in me. Rebuking the fear, rebuking the worry, rebuking the doubt and anxiety. I'm holding on to this one thing that lives in me. You give me hope, yeah, you give me no doubt, 'cause I believe. I'm Sarah, You and give me hope, yeah. I want to ask you, do you know who God is? The greatest day in history, that is beaten, you have rescued me. Sing it out, Jesus is alive. The empty cross, the empty grave, life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. He's alive. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. I'll never be the same.
Praise God. Get your tickets para sa Victorious Women's Conference. Karon ng September 9 to 10. Kuha na mo sa mga tickets niyo. Ang bayaran nga 600 is just for food. Wala na ilain nga kuan ana. So get your tickets. Na si Sister Freelyn and Lindy. Na si Lindy is 600 pesos. Bayaran na nato no kay actually daghan na mga simbahan nga namalit. So kung padugay, ang maximum is just 400 katao lang. 400 lang. So, get it. And also, ang Youth Ignite para sa August 29. Ang Youth Ignite is just 50 pesos. It will be right here. So, get the Youth Ignite from Sister Arcel. Okay. Dagan tang gibuhat no kay dagan kay buhi masa Ginoo daghan sang dadon nga kalagdes Ginoo. Amen. Kinsay first time? Na first time nga nag-attend parihog ali lang diri ya Miss G para makig-meet diha nimo. Manindog tang tanan. Ato itaas ang atong mga kamot. Abba Father, I pray Lord God that you bless them. Ang imong mga katawhan, salamat. Imo silang mahimo silang mga tao nga adunay pagtuo, pagtuman sa imong pulong Ginoo. Salamat kayo nga makita ka ng mga pagtuo karon si Manaha pinaagi sa pag-share sa responsibilidad nimo diha Ginoo. Salamat nga kailan ning makita mo take action sila, mo-obey sila sa imong pulong Lord. Ikaw tinuod sa imong mga promises, tinuod ka Ginoo sa imong mga principles, tinuod ka Ginoo sa imong mga prophecies. And this week is a blessed week for everyone, oh God. You bless the works of our hands. You surround us with favor as a shield. You open doors that no man can shut. You are the one who is the unseen hand in our lives. We commit ourselves to you. Your people are blessed. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on. And every believer is saying, yes. Go and make disciples this week. God bless you.